Isuon, ayaw ka i-pressure ang imong kaugalingon kung unsa man ang problema nga imong giatubang karon. Ayaw palabi kaayo og hunahuna ni ana, kay ang problema masulbad na sa Ginoo. Ihatag na sa Ginoo, itugyan na sa Ginoo, isumbong na sa Ginoo. Kay ang Ginoo maoy mangitag pamaagi, pinaagi siyang gahom nga ang problema adunay kasulbaran. Basta kita nga tawo nga dunay problema karon, dangop sa Ginoo, pinaagi sa pagampo. Pangayo mo sa Ginoo, kay ang Ginoo nagpaabot ra kanus anato siya tawgon. Ug ang Ginoo buutan nga way sama, basta ikaw magampo lang yun ngadto kaniya. Ug sa imong pagpangamuyo kaniya, ay lang yung mo kalimot sa pagpasaylo pud sa atong mga sala nga nahimo ngadto kaniya, sa atong mga pagkulang nga nahimo ngadto sa Ginoo. Kay human ni ana, dili nyo mamalayan ang Dios, tabangan mo. Ihatag sa Ginoo ang tanan, isurrender niya, ug ingna ang Dios ingon ani, nga Lord, tabangi ko sa pagpasan sa akong krus kay di na ako makaya, aron mabati nato nga kita pagangaanan. Don't blame God kung unsa man ang mga problema nga iyong giatubang nga makasakit ug kalisdanan sa pagkakaron. Kay ang Ginoo dili mo hataw og kasakit, kundili ang iyang kaaway nga mao gayud si Satanas. Mao nang isuon, laban lang. Duol sa Dios, kay ang Ginoo matinabangon. Amen.